Oh, magpa-upa pa guys, oh. Kan kay dako. Natay timbangan tong timbangon. Awa, 2 kilos og 1/4 sa buwagan, oh. Kaon na mga ka-chicken. Kusog na mga Rhode Island na to. Lig-on kay Rhode Island buyag. Paano sila mangitlog? So, update ano nila guys. Update ano itong mga dominant kay nangitlog na ni sila. Sprayhan na to siya. Para dali mo decompose. No, naman ni. So guys, karon na po to sa itong manukan. Magpakaon ta, no? Sa atong Rhode Island nga nabilin, gamay na lang. Sa dominant na to, o kaning green sa dominant nga bag-o. Patanawon ta mo sa katong 10 kabuok nga dominant ato napalit, no? Kung unsa na ilang kondisyon, no? Ako to sa ning i-prepare ang ilang feeds. Una ta adto ta sa katong napo kabuok. So, next is moadto ta dito sa katong pinalit nato nga napo kabuok nga dominant, no? Tanaw na to unsa na ilahang kondisyon og niitlog na ba, no? Chikahan ta mo. Let's go. Di lang ta to ni pagngon ditso ta. Para kita pun mo diri ba kay nindot kay panahon ron diri sa ubos. Ubos sa manukan. Guwapo kayong panahon kay init na. Dara diri ay. Na ay. So guys, ato na silang pakanon, no? Mao na ni sila ron. Pila na ni ka weeks nakalimot ko. Ako ibutang sa screen kay nam ko record ani. Dara oh. Kaon. Kusog na ni sila mga on guys. Oh. Pwede ari oh. Kaon. Oh, kaon mo. So naka-elevate gihapon. Akong update ani nila is ato na ni silang isagol puhon dito sa ato ang mga dominant CZ kay niitlog na sila tanan, no? Usbo na ko 100% na sila. No, nangitlog na. Small na gani ilang itlog. Pro, no? Small. Pinakagamay. Very good kay ni ang atong nakuha nga ready to lay nga mga dominant CZ. Nya as ang ka-observe po ko guys nga dire man ako sila gibutang elevated ba. Nindot ang elevated nga tangkal da kay way hugaw. Pero di lang sila ka-range. No? Oy, igduwa na. Ikaka maninyo. Ay kaka oy. Mahal ra ba kaning lirwan? Oh, ana. Ikaon-kaon. Then sila dire ato ang tumboy tawagan ni. Dara ay naam na sila ikaw ato pakanon gihapon. Dara. Tagaan na to. By the way, nakoy update ni Christmas. Ako ning dadon si Christmas ron. Kay kuaon ni Sir Oliver, no, subscriber na to. Shout out Sir Oliver. Dara si Christmas Sir Oliver ay parting dako abuyag. Manay dadon na to si Christmas. Kay nahali ni. Dara oh, kaon dia Christmas. Kaon na siya. Dere oh. Gi, kaon. Kaon na. Hi. La balik ta dito kay motiwas tagpakaon. Dara to ang mga mao na ni sila, no. Dagko na. Dagko na. Nangitlog na siya. Tanaw to basig na itlog dire. Oops, wala gikuha din akong sako guys kay ilang mangkuhaon. Ay nana ra mo itlog raman sila. Tara ay. Ano pa lagi mo pagkaon na sod? Tara. Napod sila pagkaon dai guys, no? Limited na sila, limited. Oy, inyong kakaon. Lagot ko ha. Tanaw na tapikas bisig na itlog. Wala pa unya pa sila mangitlog. So update ani nila guys. Update ani itong mga dominant kay nangitlog na ni sila. Very good na 100%. May brown neck. Hoy. 100%. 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 100%
Nangitlog na sila. Okay na ni. Ato ang mga dominant. So magpakaon ta. Tanawon pod nato dito ang ato ang dominant nga mga manok na dito sa babaw. So diri guys, nako yung mga manok diri panglahi no nga kanang sakit. So sadly naagyoy usa ka manok nga namatay. 109 bot nga ano ni siya. Daot. Matay gid siya guys. So dili ni para ato part ni sa growing pod og manok. So ang buhaton namo ani amo ni siyang ilubong sa amo ang chicken cemetery, no? Nindot atong naami ka ng compost, pwede rin na siya ibutang sa compost. Patay gid siya guys. So ato sa ibutang skilid, luoy kayo. Patay ang usa ka manok. Oh. Ito na ibutang sa dire kaya ito ni ilubong unya. Then after manghinaw sa ta kay wa ta kahibaw unsa ang kuan ani niya problema or kanang sakit, no? Matay man. Atong pakanon ang ato ang mga dominante sa sud balik, no? Ikan ko ng hinaw kay kato namatay ang usa ka manok na to. Di gina malikayan guys nga natay mga manok nga mamatay, no? Part na sa ato ang paggrow. So dominant sayang pero wa tay mahimo didto ra siya kutob. So ta kay kanon na to sila. Ay, may pasbakol oh. Survive. Pero ato ang mga manok. Ayay, nalimtan ako ang para tuka. Tara sila. Daghan na pong itlog. Mangulikta po itong itlog ron. Ayun ang itlog daghan. No? Gamay kay itlog. Uy, ganun gamay kay ka. Mangulikta tag itlog. Nasi buta guys ay. Kusgan ka na buta guys. Muna mo ang Rhode Islander nga buta. Pero bata-bata pa na siya, no? Sige ako sana silang pakanon. Kaunta. Oh. Sige, bira mo mga nukes. Oh. Kaon sila. Gamay-gamay na tong layers guys. May daghan nga matay. Matay po tong usa ganina. Ano man mo? Oh, namatian ko usa karon si manahuna. Okay, kaon mo para di mo mamatay. Na oh. Apel ginas pagpamuhay ang mga natay mortality, no? Bisag unsa pa ang inyo ato ang program na gihapon na siya magbuhi diha, apel na siya sa atong pagpamamuhi. No? Tungok, mas maayo i-observe ang manok para malahi ninyo dayo, no? Okay. Okay kayo. Kaon mo. Datag pressure washer diri inig sunod semana kay mag-ready mako kay para sa atong i-grow out pohon. Ako tong ilimpyuhan ang brooder. Dara oh. Brother Loy-Loy. Na. Dara. Kaon mo. Atong kaanan sila. Saburan magtuk-tuk-tuk na sila guys. Gi. Saburan na to. Ganahan mo ng manok mag-scratch-scratch. Na. So, kani sila nagpakaon. So, prosod ko sa mga Rhode Island Red. Gamay na lang itong Rhode Island Red. Let's go. Arita sa Rhode Island. Nakuha ni gahapon dahil guys. Pero, nakuha ni duha. Magdapog 5 ani di ay. Magdapog 5 ka. Manok ron ani nila, no? Kusog naman ka ang Rhode Island na to. Ligon kay Rhode Island buyag. Tara, ngaan mo tong buburan. Ganahan na sila god buburan. Hoy nga numero mga iro na to. Ito na ihurot sa Rhode Island kay kusukin sila mga on. Man na. Nanatag itlog basig nana ni drop ani nila. Available ni pero gamay na lang gyud.
Wa na ni kaabot na po sila. Nya arita igahurot ani Rhode Island to kay nahog naman ni sold out naman gid sila tanan. No, kay gipanguha naman ni so ako ni i-clean dre. Kay arita mag grow out, no? Padong dito by the way na ako mga kauban dito ay ako bisita sa farm. Nag-camp sila. Nag-camping. Oy, suktukan ka? Excuse. So, to sila dito ay sila Ador natug pa. Christian ay og si Kitty Duterte. Na si Kitty Duterte din ni bakasyon kay issue mong gayron ang iyang tiya nga si Sara Duterte mong ari na sa barili. So arita sa ato ang basilan. Muna itong mga basilan nga mga manok. Itong pakanon. Saha, piti gagagan ako. Malito ka na. Atong sa buwagan. Kaon na mga ka-chicken. Kaysa gani na. Kuskay mga itlog. Gilir man nako sila god. Kaon na sila. Kaon na sila. Ako na silang buhian pohon. Kuhaan lang nako ni sila og pako kanang guntingan ang pako nila ba para di mulupad. Nindot ni i-range sila mga basilan kay wa pa man ako gibreed. Kuhaan ra man ako ilang itlog. Nagipares nako sa kon Rhode Island Kaya so balik sa ko dito kay napatay laing buhaton diri no. Tanawan ninyo ang sunod ato mga buhaton diri sa Manukan no. Adlawng Sunday raw no. Happy weekend niyo tanan. Magbutang tag tubig sa atong manok. Let's go. So guys, naghihapon na diri sa atong Manukan karon na ay kanang walk-in no. Walk-in client ato no nga makuha og usa ka manok. Atong baligyaan kay taga diri ra. Ako ra gibaligya tag 250 og kilo no. Kuha ta dai Rhode Island. Ngita tag dako-dako be para sa iyang anak. Ngita ta dere. Magpaupa pa guys Kan ni kay dako. Bye-bye. Kanila ta kay kuan. Idaog. Kanila kay dako. Dagko man sila. Atong timbangon. Nah, ato taas kay atong timbangon. Natay timbangan atong timbangon. Awa, 2 kilos og 1/4, no? 2 kilos og 1/4 ang kaning manok, no? Nani? Lagi 1 kilo ko no mga manok pero tanawa 2 kilos og 1/4 gyud, 2 kilos og 1/4 ni siya. Dili busok mong kayo dako 2 kilos di ay. So atong ibaligya dere 2 kilos og 1/4 250 ma 400 lang ni oy no. 400 lang. Dako kayo. Dara atong buyer ari. Walk-in buyer ato dere sa Manukan dako kayo ni. Basig. Lah imo ra ning kuptan. Kama ora ka? Nakay sukli di ante. Esensyo sa rente Dako. Daghan pa nag-itlog sud ba? Makaon ba na? 400 na lang kay 2 kilo. So daghan salamat. Lubong na tong manok, guys. No? Itong ilubong tong namatay ganina. So, hapit na. Makuha na ko ang bangag. Dapat laom mo ninyo kung maglubong mo, no? Para di makutkot og iro. Okay na niya. Kung gilaw mo na ko. Kung na nang gisukod. Niya. Ato ni siyang butangan o kuan. Atong probiotics, no? Para dali mo decompose ang ato ang manok nga gilubong. So, itong ibutang ang manok. Bye-bye, nok. Sorry, gyud. Juga na kuan. Ya, sunod atong buhaton sprayhan nato siya para dali mo decompose no naman ni good bacteria. Spray lang ninyo para dali siya ma-decompose.
Ya good bacteria po ni no. Di ka kuan din tabunan din na dato. So lubong na. So part ni sa pagpamuhi og manok di gini malikayan. Dili lang manok ini kind of mga hayop no. So kay baog gid mo lubong og tarong. Taki lang para mo gahi. Lah babay ni hilak. Ni tingog ang manok. Oh, dayon. Mamutong na rin tayo kahuman guys.